Good morning, guys. Sinang bandi na sad na si Mama Liling akong kauban karon. Father's Day di ay karon Sunday. Mugrit ko. Happy Father's Day sa tanan nga father. Mga father. Ikaw ma. Happy Father's Day mga fathers, mga papa, mga tata sa tibuok mga Kalibutan. Kalibutan. Happy Father's Day. Nya guys, na di ay ko'y ipakita ninyo. Nya magpasensya na lang ko sa kung bana kaya ako jud ni i-vlog. Nya ako siyang iuli. Gabi ide ini nahitabo pero karon ako i-upload kay Father's Day lagi karon. Siya jud akong natripan guys. Sige ako na ipakita ninyo ma. Perting katawa araban Mama Liling ato. Ma, sa reaction ni mo ato ma. Sadya nanimdom ko anang agi. Gagmay pa ka mo. Iuli ako ma, dili ako iuli. Nya ako nang bana karon giuli. Iuli nang inyong manghod. Ito na mo guys. Basta kaning email, bahala na basta magunsa na ng forma oh. Basta kay maka-email. Nawa. Mura na nagnanganak, iuli na to. Sa una ba yung pagkagamay namo kay kusog kay mi maguli. Nir. Kinumdum ka nir pagkagamay namo unsa nang uli? Gusto ka makaibaw? Uli. Ana una pag-uli oh. Ana diri birahon ning tiil. Kani iuli ba? Like bugata sa imo tiil nir eh. Street kick ato iuli. Ana una nir. Kupta ni. Duhaon. Sunod ko man na dayon. Oh. Mau nag-uli Ines. Kaya mau nag- Ato dungagan. Kaya para mauli. Sakit ulit sa gingit. Si Mama nawa ang duka. Nawa ang duka ni Mama Liling. Jen, kay ba kag-uli Jen? Sa una, si Mama makakita mi sa una sa iya kay maganak na siya. Pag-anak niya kang Judith, kami kay puro mi babae. Kakita jud mi unsay sitwasyon. Iuli-uli. Human, giluton man na si Mama gikan panganak. Makakita mi unsaon di kami sad mag-uli-uli sad miner. Gagmay pa mi. Ako muhila kay dili ko iuli ma. Dili ko ni iuli ni Mananglita. Lanis Mama. Iuli na let. Inomdom ko ba? Let, iuli na. Makatawa ka sa una, ma. Ini. Let, iuli. Iuli na, let. Dayo ni Manang. Di ako. Hilakid ako, oy. Sige na, ma. Dikid ako iuli. Sus, ginoo ko nga to. Unsa ang uli? Iuli ang baby suit sa tiyan. Dili, anaon pag-uli. Aliner, iuli na to, ner. Yeah, straight pa. Giraw ni, tamakan ba mo kon ba? Kapila man sa birahon. Iuli ba? Iuli. Ginoo ko sa uli. Ay, magatawa dyan ko ng uli. Ikaw, Sky, kita ka, Sky, sa pag-uli. Inuli ay lagi, Sky. Ma, unsay mo reaction na to akibuhat ma? Okay ra to di. Kidad to, kay nainumduman ako sa pagkabata ninyo. Masuko ka nga, dili uli. Ma, dili ako iuli ni Manang. O, ala iuli, inalit, iuli. Anya. Salamat sa inyo pagtanaw mga guys. Sinatong ta nga nakalipay ato sa inyo. Kinsay makarelate. Kinsa kay nakarelate ato nagluha-luha kog tinan-aw o nag-edit ko karon nya. Sa kada nako tan-aw kay makatawa ko nya. Ang makarelate ani kinsa kay makarelate ambot nakaabot ba ka mo kanang uli mao na siya ang paghilot gikan manganak kay sa una ang mga mama pareha kang mama adto man na manganak sa balay ang mga tao sa una ang mga mama kay murag wa na anad og kuan man no kanang sa ospital madlok sila sa ospital manganak mao nang adto sila manganak sa balay so ang magpaanak sa ila mananabang mano paltira karon nya mananabang
Nya hiluto na sila human nila panganak kay 7 days na sige balik-balik ang manghihilot. Ay 9 jud ay. 9 days nga magsige balik-balik ang manghihilot. Hiluto na sila niya ang ganang mag-uli part na sa lawas nga mura bagtamakan kay para kuno mauli kay gikan lagi manganak mo nang iuli siya. So mo to gitryan ako si Riner. Bilahan ibutang ang tiil. Mo katong nasa picture nako. Mo to gi akong gikuan si Riner kay wa jud taon siya kalibutan. Wa siya reaction pag kahibaw na niya ngay ngato dia di na siya magpaduha og uli. Kaya ako utat to kaduhaan og uli. Di naman siya. Mo to guys, salamat tinawto ta nalingaw mo sa akong video nya sunod na sad na ko nga video. Salamat. God bless. Bye-bye. Bye-bye ma. Bye-bye.